DepEd Lapu-Lapu mikuha sa serbisyo sa usa ka printing press alang sa padayong pagprinta sa mga modules aron di maapektuhan ang trabaho sa mga magtutudlo sa pagsugod na unya sa klase karong October 5. Si Luan May Rondina sa report. 100% ng andam ang mga module sa Pusok Elementary School alang sa Week 1. Samtang ug mga adlaw na usab mahuman og printa ang tanan nila mga module sa Week 2. Padayon usab ang webinar sa mga teachers sa kindergarten. So, ingon ta, ready na gyud ang Pusok Elementary School comes October 5, 2020, opening of the school year. Mato ni Assistant Schools Division Superintendent Marcelita Dignos nga nagsunod-sunod og abot ang mga abag nga ilang nadawat alang sa supply sa mga bond papers o printing machines. Gawa sa abag sa lokal nga kagamhanan, midunar usab og dugang 1,000 reams sa bond paper ug 5 ka mga risograph machines. Si Kongresista Paz Radaza. Apan kay usa ka semana na lang magsugod na ang klase. Hinungdan nga gitap nila ang serbisyo sa usa ka printing press aron mo'y mupadayon sa pagprinta sa dugang mga modules nga gamiton sa Week 3. Gipasabot sa Assistant Schools Division Superintendent nga gawas nga kuwangon ang mga risograph machines nga kasamtangang anaa karon sa mga district schools. Dili na usab kayahon sa oras sa mga magtutudlo nga magsugod na ang ilang klase ug magpadayon pa sila sa pagprinta sa mga modules. It's a fact man good nga medyo dako-dako gyud daghan gyud og trabahoon whenever kami ang moangkon sa pagprint ana. And then kuan pod another factor pod dili na makaya sa ato ang mga machines nga naa sa mga district offices. Dugang sa Assistant Schools Division Superintendent sa pagkakaroon wala pa gayo gitugutan nga face-to-face nga klase bisan sa mga dapit nga low-risk areas. 80% sa klase sa mga tunghaan sa DepEd Lapu-Lapu pinaagi sa modular learning samtang 20% lang ang online class. Busa ang inahan nga si Edita Briones kinsa may tulo ka mga anak nga pulos anaa pa sa elementary miangkong maglisod gayud siya ning bag-ong pamaagi sa klase. Challenge gid kayo kay tulo ka book ni ako ang anak lain-lain og grade level. Ya. Panikamutan lang gyud nga makaya nako gandol la silang tulo. Uban ni Godfrey Rilien, Luan May Rondina, Balitang Bisdak.